nga buhaton aron makadawat og kinabuhing dayon og ang tubag mao gayod ang pagtuman sa tanan nga mga kasuguan og balaod sa atong Ginoo. Ilabi na gayod kining mahinungdanong sugo sa atong Ginoo, ang paghigugma sa Dios ug ang paghigugma sa atong isig katao. Ako kini gibalik tungod kay kini nga paghigugma nato sa atong Dios mao gayod ang makahatag kanato og igo nga kaalam. Muna aduna kitay kanang kanta no sa Tagalog, pagmamahal sa Panginoon ay simula ng karunungan. Nakaibaw kita nga ang tanan gayod grasya, panalangin nga gikan sa Dios. Whatever is in us, no, gikan gayud kini sa atong Ginoo. So wala gayud kitay ikapasigarbo. Muna nga ang imbitasyon gayud sa atong ebanghelyo karon nga unta magpuyo kita nga yano, magpuyo kita nga simple. Because when we make our life complicated, no? When we make our life complicated, unya aside from making our life complicated, kanabang daghan pa kita mga gipangandoy sa atong kinabuhi, no? Then di na kita makahuna-huna sa Ginoo because there is no sense of contentment in us. Komplikado ng kinabuhi, wala pa'y sense of contentment. So our preoccupation kinilang mga gusto nato sa atong kinabuhi. Makalimot kita sa Ginoo nga maoy tuburan, maoy source, no, sa tanang grasya sa atong kinabuhi. Daghang grasya ang gihatag sa Dios kanato, pero tungod lagi sa atong mga preoccupation sa atong kinabuhi, muna siya nga makabantay kita nga murag makaingon pud kita murag wala man ang Ginoo sa atong kinabuhi. Because of all this komplikado nga kinabuhi o kining mga wala kitay sense of contentment. But make your life simple, no? Make your life simple. There you will always see God, no, diha sa inyong kinabuhi. Muna siguro nga alang kanamo nga mga relihiyoso, muna'y usa ka gasa nga gihatag gayod sa Dios kanamo nga unta magpuyo kami nga yano, no, magpuyo kami nga simple. That is why we have that vow of poverty. Kung simple ang kinabuhi, then ako nagisulti kaganiha, we will always feel the loving presence of God. Makita nato ang lihok, ang buhat sa Dios sa atong kinabuhi. Kung simple nga atong kinabuhi, then ana agay kining pagpaningkamot nato sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Make your life complicated, wala mo'y sense of contentment, wala gayod. So this is the invitation of God for us today, to make things simpler, no? Simple lang kinabuhi. Huwag gawing komplikado. Have that sense of contentment. Muna sa atong opening prayer, sa may atong giampo, himuang ang mga nagasunod kaniya magsalikway sa tanan nga supag sa ebanghelyo. Una siguro sa tanan nga atong tan-awon, walay lain kundi nga atong kaugalingon. Kay nadiha ang garbo, nadiha ang kasina, no?
Labi na gayud ang garbo. Aduna kitay pride sa atong kinabuhi. It's very difficult for us to seek and search for God. Simple lamang, di ba? Kita nga mga lumiliyok sa simbahan, usahay mo yung kita nga, ay, di na ko ni ana, mutambong ni ana, kahibaw na ko ni ana. No? Ato na recollection, ay, di na ko ni ana. Kahibaw ko nga, gihugma ko sa Ginoo. That is pride. That is pride. No? Simple ra kayo, pero that is pride. That is operating in us. So, kuhaon na to, kanang tanan gayud nga tanaw na to, mahimong supak, no? Diya sa pagtuman nato sa kabubuton sa Dios, then everything will be fine. Wana giyon ang Ginoo, seek ye first the kingdom of God, and everything shall be given unto you. Amen.